Vines on the map again! Yo! Here's shout out. First shout out. Shout out. Okay, shout out ko ni Regeline Esteban from Bicol. Shout out! God bless. Wow! Idol. Og sa akong mga amigo nga si Linan Bibar. Shout Oy, out. shout out. Shout out. Militon Lacureta. Shout out. Shout out. Shout out. Yeah. Og sa akong duha ka pag-umangkon nga nasa Naga nga si Vincent Martinez og Janset Martinez. Martinez. Shout out. Og ni Ate Tricia. Shout out. Salamat Shout out. sa support. Og shout out po rin ko no ni kuan. Ni Inday kuan Jilly Jean Villa Audencia. Shout out. Shout Shout out. Tagaluggoy. Og ni kuan Aprilin Iwayan na nasa Banilan karon. Shout out. Shout out. Og sa iyang pares nga si Cardo. Shout Shout out. out. Shout out, shout out. Og ni ko ano, Mike Patatag. Ni Mike Patatag og ni Maricel Patok. Shout out. Og ni Michael Patatag og sa iyang pares na si Ate Iris. Shout out. Okay. Og ni Jomar Manatan og sa iyang pares nga si Leah Carondoy. Shout out. Shout out. Og is better go. Og sa mga nag-comment sa among ano, YouTube channel, Ah, alam mo na nag-comment sa YouTube channel. Si Charitz Canyales. Shout Shout out. out. Ni R.A. Sin Antequera. Shout out. Shout out po ni Carl Artola. Shout out. Ni Marian Sibusa. Shout out. Shout out. Og sa iyang anak daw nga si Janela. Oh, shout Shout out og sa iyang pares nga si Jean. Shout out. Ni Mark Vincent Kasipong. Shout out. Ni Charles Raya. Shout out. Og sa among parente nga si Karen Love Tikeng. Shout Shout out. out. Kulab tayo. Kulab sa pohon, kulab. YouTube channel. I-subscribe mo na. Subscribe nyo si Karen Talago Tikig. Oh, yung vlog. Yung vlog. Salamat kayo sa support. Og sa among supporter po no nga si Mary May Dupalag. Oh, Top shout one, out shout mo, out. brother. Shout out. Top one. Ni Divine Grace Delicano. Shout out. Shout out. Ni Bella Ruda. Shout Shout out. out. Ni Miralyn Mangmang. Oy, shout out miga. Og ni Mitsu. Shout out. Shout out. Oh, Oh. Shout out ko sa akong agaw nga si Ayan Albiana. Shout out. out. Og si Christian Patlingaw. Shout Shout out. Og ni Mark Anthony Fernandez. Shout out. out. Og one, shout out Bigoli ay sa fans mo niya diya sa Barili o na ni Lisa Gallardo. Shout out. Og Shout ni out. og ni Khalil, oh Khalil. Khalil, Shout out shout out. Khalil. Ni Ni Dindin. Jen og Miguel og katong mga uban Ni pa yung MJ. Shout Oh, out. shout out. Shout out. Oh, yay. Salamat sa suporta og God bless og sa tanan lang ni support sa mong vlog, guys. Oh, Salamat tuloy og lang. sa og hinaot nga dili mo mapulan og subayin ninyo. Og Sa sunod, guys. Guys, sa among panday, among mga tapan sugod pag sugod jud sa among pag-vlog o gantod karon nga na-monetize mi. Salamat kayo kay ana you. gid itaw kuan ads among mga video dayon. Keep support. Keep on supporting lang us, guys. Og mao ni sila ang kuan ang ni congratulation message na mo sa kuan mo ni ako ipakita ang video niya dayon. Sa mga ni congrats na mo sa Facebook nga ni comment, daghan kay mo, dito mo masulti gyud tanan pero kay baon mo kinsa mo. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat. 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 Support. Shout out din ni kuan ay Carl Creta. Shout out. Oh, Carl Creta, shout out. Dayon. Og diri na lang. Kutob. God Oh. bless you God guys. bless. Sunod Sunod na na pod. pod. Ah, sunod na pod. Og sa Spread love and good vibes. Okay. Og sa sunod. Congrats, QTV! Keep it up, guys! Love you! So, hi mga Viners! Again, congrats and happy ko kay usa ko sa mga naka-witness sa inyong journey through ups and downs and karon another achievement na sad. Ooh. So, mga Viners, padayon lang jud mo. Always remember nga na may mga silent supporters and keep on making videos kay daghan pang ni support ninyo ug daghan pang mo support ninyo sa umaabot. Dasig lang. Again, congrats. More blessings to come, more videos to come, more achievements to come. Love you all. From your fan. And your ate.